morning, Lord. Good morning, guys. Good morning, guys. And good morning, what's up, mga viewers? Mga ka-agri fans, today's episode is the continuation of our last week's episode, which is preparation and application of biofertilizers and biopesticides. Yes, Mark. Kung last week natunan nato kung saan ang paghimo sa fish amino acid, endogenous microorganism, and fermented plant juice, karon nga episode, tunan usab nato kung saan ang paghimo sa FFJ or fermented fruit juice, o biopesticides sama sa oriental herbal nutrients and insect attractants. O atay ang announcement sa winner sa atong first ating tanong of the episode. Huwag dili na lang mo dugayo ang kagkabalunay ng kapalikad na mo sa inyong mga panimalay para mapapaminaw o magtuon. Huwag ang ibalik ang atong eksperto, Mr. Henry S. Dinalon. So ang atong sunod buhaton karon ang tawag ani fermented fruit juice. So ang fermented fruit juice, ang iyang material is kanang mga prutas nga naay available sa atong palibot. Unya kung naay mga prutas sa imong kusina nga hapit na or malata na nga dili na pwede pagkaon, pwede nimo himuon og fermented fruit juice. Ang kining fermented fruit juice taas siya og potassium. So ang iyang gamit ani dito sa mga flowering plants. So, padagan sa bulak, unya, padagan sa unod, pagpatapos, patamis sa mga unod sa atong prutas. Okay? So, ang material nga itong gamiton, timbangan or weighing scale, and then, langgana nga, butanganan sa atong mga prutas nga hinugas na. Saging lang atong available karon, unya, nami local nga prutas diri sa farm. Ang tawag ani sa Bisaya, tubog. Ang ngalan ani sa ining sa Tagalog tibig, niya sa in English fig fruit, gikan sa fig tree. So edible ni siya originally pagkaon ni siya sa bats. Pero nganong giapil namon ni siya kay ang iyang karakteristika ni sa iyang punuan, daghan kay ni siya, no, daghan kay ni siya bunga. Ang after namo ani nga ang iyang hormone or enzyme i-transfer nato dito sa tung prutas para daghan kay siya og binungahan. Nami sample dito among mga tanom. Okay? And then chopping board, kutsilyo, and at least molasses nga itong i-mixing. Then manila paper, then plastic para tabon. Masking tape para marker nato atong butangan o marka o niya. And then pentel pen o niya, rubber band or plastiko. So muna itong material na gamitan. So ang procedure, atong islayson ang atong mga prutas. Ang uban, ilang kuhaan man ni og kuhaan, panit, labi na kung gikan sa merkado, kaya daghan na kayo nagdapo nga mga, unsa ba, mga langaw, pero kung gikan na sa farm, pwede rin slice na to, direkta ang panit, kaya daghan po na siya og nutrient, potassium. So kini, locally available, tibig, pwede na yung bahinon o kaupat. Ang after na to, ani, katong iyang hormone, na grabe gid siya mamunga, no? Nga mag-ukul-ukul siya sa iyang pungpong, more than sa lansones. Nana siya, kaugalingon niya nga, natural characteristic niya nga, magbunga gid siya daghan. Bungag daghan, and then paligon po sa mga kanang bulak, no? Bulak o bunga nga di siya mahulog sa iyang pungpong na maglaho siya. So tanang mga prutas nga available, bawal lang ang aslom, no? Pinya, mangga, citrus, bungon nga aslom, di pwede. Pero mga kanang mga watermelon, mga saging, pwede po kalabasa, no? Basta prutas, kaya nga itong after ito, magdagko o magbugat ang iyang bunga. So, ang kuha na nga, ang iyang hormone o enzyme, plus ang iyang nutrient, iyang minerals, itong
pa-fermento sugar para natay formulation nga i-spray nato sa atong mga fruiting vegetables o mga fruit trees. So ang procedure karon atong buhaton is nanatay molasses o nya nanatay gi-slice nato nga saging o gatong tibig guban pa nga mga prutas ang ratio tag sa ka kilo and then ato na siyang isagol ang molasses karon diri sa atong prutas. Pero tagahin mo ang fruit salad. So, tilok-tilok. And then, pag magtilok, mo na nang i- mix. Mix ugayo. Pagkahuman. Fermentation nga sudlanan. Okay. So, na siya, nasulod na. And then, ang next na ito, ano yung says? Ato na siyang tabunan. So, nasulod naman na ito sa sudlan na niya. Karoon na ito ng tabunan. Maugya po, painom-dom. Nalimpyo nga Manila paper. Bawal ang newspaper. Kaya na-i mga ink. And then, di nagkabalo sa ink kung asa siya sa iyong source para di siya makontaminate. Di siya madaot ang iyang timplada. Okay. So, rubber band. As usual, ang gamit sa rubber band para ma-fix ang iyang iskina and then para di po makasulod ang mga mananap. Mga langaw, mga lagong, mga ok-ok o ban ba. Fruit-like, ay prutas man siya, mas nagtamis pa gin siya. Kaya na siya ay and then mga po, butang rubber band. And the next is butangan nato siya marker. Fermentation period 7 days. Harvest magyapon pag harvest nimo kuha unto yang sabaw, kuha unto yang laman nya, to yang laman pwede nimo isagol sa feed sa mananap. Kung wala ka mananap, pwede nyo mong ibutang lalom sa punuan. So, mauna na itong storage sa atong fermented fruit juice. Naa siya, nakabutang siya sa mayong room, mayong ventilation. And then, wala direct nga exposure sa sunlight, gikan sa buntag, paingon sa hapon. That's fermented. So, ang iyang ratio, maugyapon, upat. Pagka-harvest nimo, ilayin to na mo iyang liquid, ilayin to mo iyang pulp. Ang iyang harvest sa isa ka, katong 1:1, at the average of 4 ka 300 ml o 1 ka litro or 330 ml. 1 liter and 330 ml. So makita nimo imong tanom nga medyo na mature o nga ga-action na siya bulak. Makita man nimo no, ga-action na siya mag-action na siya bulak and then muna na imong apply. I-apply siya. Daghan na siya og kuan kanang phosphorus og potassium. So mao gyapon ang application kato atong gisulti sa uban na mga construction is 1 liter kada 1 liter kada isa ka litro isa ka kutsara nga concoction. So kung gusto nimo nga duhaon pwede ra pod na duha per liter. So sa 16 liters 16 pod ka kutsara. Kung half liter so tunga pod nimo ka kutsara. Apply nato ni siya katong mga flowering o fruiting na mga vegetable nato para aning sweet peas. So siya maghatag og daghan na phosphorus o labi na ang potassium sa atong mga tanom. So tanan mga fruiting talong paingon sa mga prutas pwede nato ni siya i-apply. Apply nimo sa dahon, sayo sa buntag o late sa hapon. So ang atong sunod nga buhaton is kan tawagan ni Oriental Herbal Nutrient
para na siya protection and control of pests and diseases sa atong mga tanon, including livestock. Okay? So ang atong main materials needed, timbangan, molasses, and then simplified lang ta, garlic lang or ahos, and then ginger or luya, and then manila paper, plastic, masking tape, pentel pen, o sudlanan. Ang timbangon na to ang timbangon na to ang molasses 1 kilo. Lagpas ang sudlanan, pag wala sudlanan 1 kilo regyod. And then ang atong garlic o ang atong luya 1 kilo mix nimo sila half half. 1 kilo sila money ang iyang result. Atong timbangon. Ano? Luya. And then ahos. Yan pa rin timbangon. 1 kilo po. Apil sudanan, kung pao sudanan, 1 kilo. So, magsugod na tag-slice just for para demo. So, slice lang mo gamay. Garlic. And then sunod, imo ginger, mix na lang nimo na sila kay mix ra man gyapon nimo niya. And then luya. Slice nimo ni kaliso di mo sang i-flat siya para dili ka mag-tukuan. Dili mag-liok-liok. So mauna niya ato na-chop nga luya, one luya o garlic, luya o ahos, equivalent isa ka kilo, and then ang atong molasses pod isa ka kilo. So ang atong next buhato na ni, ato ni siyang i-mix gyapon parehas sa tanan atong concoction, no? Parehas sa tanan concoction, ato siyang i- yabu, and then tilok-tilok. Then atong mix. So ang oriental herbal nutrient, generic na siya na for control sa mahimong peste sa mga tanom. Para number one is kung i-apply ni mo ni, mas resistant si mong tanom sa sakit. Onya, pwede po nimo kung naanay atake, imo ni siyang isprayan sa ngani. So, generic na ni siya from fungus paingon sa kanang paingon sa mga insekto. So, mo ni siya basic pero pwede po nato ni siya nga sagulan og uban nga may ingredient, no? Sagulan nato sa uban ingredient, pwede nato butang og sili. Pwede nato butangan og Acapulco para anti-fungal katong unsay tawag na asunting. And then usual gabuhaton ang moose farm ako ni siya sa gulan og kanang citronella sa muyaw, tanglad og uban mga selected na ko mga sagbot na sa palibot kay na may mga sagbot sa palibot nga kuan siya kanang dili siya kaunon sa mga insekto nga himong insect repellent. Okay, so pag humani mog mix imo na ni karong isulod ato nang isulod karon sa atong sudlanan para pa ferment. Ang fermentation period ani medyo taas-taas kontra atong mga fruit o mga plant juice, no? 15 days ang iyang fermentation period. So, pwede ra ka magdugang ani og kuan, magdugang og vinegar para sa power sa iyang yeast, magdugang og beer, and then pwede ra ka magdugang og gin para sa mga insekto. So, generic na siya. Pwede ni mga kuano mo ang iyang sabaw ani, ang iyang duga, pwede ni mo isagol sa imnonon sa imong mga livestock, manok para dili siya ma dali magsipon or matambalan sa iyang sipon. Unya ma-boost pud iyang immune system nga dili siya takdali takbuyan sa sakit.
Okay, so ana siya, and then ato na din siyang tabunan. So mao gyapon atong tabon, no? Ang atong tabon, Manila paper, wala gyapon siya sulat sa pintel pin. And then butangang gyapon ato siya o rubber band or elastiko. Okay, purpose nga dili magsulod, kay tamis man siya ang uban nga mga insekto, particularly ang ok-ok, no? Ang ok-ok, ganahan ani, wala may pili. Wala'y pili sila. Nya lagong pod. So na siya, and then plastic po dayon para dili kutkuto ng Manila paper. Plastic po dayon, and then rubber band para ma-seal ang iyang kilid. So ang atong gihimo karon pinaka basic lang, no? Basic lang sa atong OHN, Oriental Herbal Nutrient. So kung mayo atong preparation, wala siya contamination, pwede rin nimo gamiton sa tao kung wala kay lain na antibiotic or tambal sa alam niyo kanang ubo related na mga sakit-sakit. So ato na rin siyang markahan, Oriental Herbal Nutrient. Kung ato pagin siyang ipa-increase ang iyang kaisog, pwede na to dugangan o uban ng mga ingredient, no? And then date formulated, kanus na to gihimo atong marka para di ta mag untang na to date formulated May 8. Storage sa well ventilated nga lugar pagkatapos dili makita sa direct sunlight from morning to afternoon. Harvest time 15 days fermentation, and then harvest time May 23, and then pag harvest kuhaon nimo to iyang sabaw, mao to imong isagol sa spray, unya ang iyang nabilin pwede ra to nimo isagol sa feed sa mga mananap. So ato na siyang i-store karon sa dire nga lugar, and then dapat walay direct sa init sa adlaw. So Oriental Herbal Nutrient, usually ang iyang ratio, ang iyang ratio mao gyapon 1 liter and 300 ml, kun dili 4 ka 300. So ang iyang to, ang iyang pulp pwede pa nimo magamit sagol nimo sa feeds. Dili na nimo pure because kuan man siya, daghan siya garlic, init siya sa ginawa. So ang sunod nato nga concoction, ang tawag namin usually kanang OHN, no? Oriental Herbal Nutrients, pero naay medyo mas gihimo siyang mas daghan ang mixing siya, ang tawag namo indigenous microorganism or EM5. So generic na ni siya, no? Control, ang tawag ni control, protection and control sa mga peste, so gikan sa fungus paingon sa mga insekto. So kay kung maintenance lang siya sa imong mga tanom, kung walay imong nakita nga kanang atake sa peste, isa ka kutsara per 1 liter of water, no? So kung tanaw nimo nga naanay insekto nga kita nimo naanay atake, pwede nimo dahon para medyo siya espeso, no? Kung naanay siya atake. Pero usual kung maintenance lang, isa lang ka kutsara per liter of tubig. Pero itong kabuhaton karon, preventive maintenance nga ni, pagkatapos protection po sa mga himong peste. Fungus, kung tagulan, daghan fungus, sabi mo siyang para mag-lig-on ang tanom. And then, pwede po disprayhan mo kanang mga diamond black moth para pa-protection imong tanom, no? Sa organic, focus niya sa protection, pero nanapod siya yung mga nutrient na uban o mga minerals na pwedeng makaon sa tanom. Ang atong buhaton karon, insect attractant. Mauna siya ang insect attractant. So ang insect attractant, mauna siya ay mag-attract sa mga insekto nga nasa field. Additional din siya nga pang-control sa mga insekto sa atong field. Labay na gyud o kantong mga sucking insects, mga
injecting insects nga magsuroy-suroy, dire sila kay tamisman. So, mas tamisman is kaysa sa talong, dire sila magpaingon o sa mga kamatis. So, thereby, maminusan ang mga insekto nga mo-atake sa imong tanom. Okay? So, ang iyang ingredient, main duha lang, simple lang. Molasses, kay attract siya kay tamisman, and then masagol sila, mas mag-attract ang insekto, no? Vinegar o sugar. Pero aside from vinegar, this is, kuha niya siya, pineapple vinegar or suka sa tuba, no? So, walay tungog, suka sa tuba, usual kay pineapple vinegar. So, nanaga na insekto sulod, no? Suka sa tuba, nga walay tungog, pwede po itong, kini, mas kanang bagong dawat ka tuba, pwede din ani mo butangan o molasses. Pero damta sa bukid, walay bagong dawat nga tuba nga walay tungog, kanina lang ang suka nga puti, dugangan na lang nato o molasses na yon. So aside from vinegar ato magamit kung naay mga beer nga sobra, naay mga soft drink nga sobra, pwede nato gamiton nani, sagol nato sa molasses and then mag-serve og attractant. For purpose sa demonstration, kini lang sa vinegar plus molasses. So ang atong material natay cutter, so kini pod natay recycle na PET bottle para magamit pa nato siya. Kining PET bottle nga recycle and then through cutter ato siyang katingan, buhatan nato siyang pako para pagbitay nato pagabot sa insekto, saka siya taas balik siya dito, ha? So nga na yung kuan, so recycle, naminusan pa nimo basura, naminusan pa nimo imo ang insekto sa field. So ato na siyang i-mix karon, simple lang ang mixing ani, no? I-mix nato ang vinegar 1:1 gyapon ang iyang ratio. Isa ka kilo nga molasses, o sa isa kilo nga vinegar, makita ninyo nga medyo ang molasses gamay-gamay because bugat man ang molasses kaysa vinegar. Okay? So, ato na siyang isagol. Ato na yung mix. Mix. And then, pwede na. Imong isulod sa kwa, sulod nimo sa imong sudlanan, ibitay nimo sa field, magamit na dai nimo diretso. Di na ni kinahanglan og fermentation. So paghimo sa pakpak, so imo siyang slice andre sa kilid. And then sa kilid pud mga 1/4 to 1/4 kay para mabalance ang iyang airplano. Yan pa ko. Ano siyang i... Dali mo po yun. So, na siya doon ka pa ko. So, ang purpose na niya, pagdana sa field, pag na-insekto, dito siya makadiritso sa sulod, and then, ma-track siya sa kalami o kahumot, ato siya, and then, pag-snack niya rito, ma-lumos po siya, di na siya kagawas. And then, pwede na nato siya. Sige, patay na ito na. Wait, take up na isa kayo, isa po na nga purpose nga ingani yung pako, kaya yung kaso nasa sa field, pag direct sa ulan, nirosan siya mong sulod na dito, labi nagsige mag-ulan. Mamahimo na malasaw na kayo. So, nakay taklob niya, butanganin mo siya, bangaganin mo, and then butanganin mo string, higtanin mo sa ubos, and then imo rin siyang tabunan. Ready to bitay. So, bitay nimo rin sa field, no? Palibot sa imong mga tanom, para pag-atake sa mga insekto, ma-divert yung attention dito siya padulong. So usual, mas mainin niya sa palibot. Kung backyard lang, nakay mga upat. So balik ko na ako, no? Dili lang vinegar, dito magpahigot sa vinegar. Anything na liquid na waste sa inyong balay, liquid waste, beer, kinili sa bugas, pwede rin eh, kinili sa bugas. So gawin lang po din mag-molasses para ma-attract ang insekto.
Kung daghan kay insekto sa imong balay, daghan kayo pod ug kanang daghan kay mga insekto sa balay, labi nang upok, sunod gyapon sa diri. Practical application sa urban gardening or urban container gardening. So ang application sa mga concoction. So there is a urban gardening setting, ang atong source sa atong mga mahimo na himo na atong mga concoction primarily gikan sa atong kusina. So kung wala available sa kusina or dili pareha sa farm nga available nga mga material nga atong himo nga concoction, pwede ta mag source out dito sa merkado, no? Available na ito mabalitan sa merkado. So, mga talbos na udlot sa Alugbati, udlot sa Kamote. Importante lang, kung palito na ito sa merkado, ugasan yun na ito ayo before na ito siya i-formulate into concoction, no? Halimbawa, kanang mga saging, ugasan na ito siya maayo. Katong mga prutas, ugasan na ito maayo para ang contamination sa mga insekto o katong contamination po sa uban ng mga pesticide, mahinlo siya para dili siya madala unya dito sa atong himo na concoction para dili siya mag-contaminate kung naasya yung mga pesticide. And then kung walay molasses, pwede ka mag-source out sa mas kubado, napon sa mga ordinaryo nga mga public markets, no? Dili kayo niya siya popular, pero daghan imong makita kung naka sa mga public markets. So, kung ang amo usual na mong gamit, kanalang mas kubado o kanang molasses. So, discourage po namo ang paggamit sa uban nga mga sugar, labi na yun nga naanay mga chemical contamination. Pananglitan, wala gid moy sprayer sa inyong balay, kanang knapsack sprayer or ingani or katong gamay nga hand spray. So pwede lang ta mag-ayom-ayom, no? Mangita tag pamaagi. Halimbawa na pit bottle nga gamay, pwede na to na siya bangagan og pino kayo nga lansang mga gamay or unsa nga gamay nga mga object atong bangagan nga para atong spray siya sa mga tanom. So atong hinumduman nga ang kaning mga concoction nga atong gihimo, ang supplement na siya, meaning unsay kakulangon sa imong mga tanom, atong idugang dito para maayo ang iyang tubo o makaharvest na kung unsay atong itanom. So, ang pag-apply sa before ka magtanom, preparasyon sa yuta, imo siyang applyan o balikon na ito ay imo, no? 1 to 2 weeks before planting, transplanting, imo na siyang applyan. And then, pagsugod nimo, pag-germinate sa imong tanom, pagsugod na siya dahon, applyan na nimo siya o fermented plant juice para magpaspas yung tubo. Mao na itawag na ito, growth enhancer. So, tanan nimo nga mga gamit sa imong palibot. Pwede ra diha nimo pangitaon. Ayaw na pag-adto sa merkado. So, unahon sa nimo sa imong palibot. Unsay imong angay makita. So, mao na imong gamiton. So, nanatay IMO, nanatay fermented plant juice. And then, napod tayo itawag na ito nga katong fish amino acid. So, isda or mga hasang or mga tinaay sa isda. Ato siyang i-mix at molasses, 2 ka semana, pwede na ito gamiton. Mauto siya itong source sa nitrogen sa itong tanom. So, nanatay patambok, nanatay pabaga sa dahon, and then, kadito na po doon niya itong prutas, kadito fermented fruit juice, mauna po yung itong gamiton. So, para sa bulak, para sa iyang mayo mamunga.
And then kanto na yun ang sunod, kantong yun na to, kantong protection, maintenance and protection para sa atong mga tanom. So, halimbawa kung naalang tay gamay nga tanom sa atong backyard or sa atong front yard mga container, bisan dili na practicality, dili na nimo gamiton, pirmero mag-spray ka, tanawon sa nimo na kung naay mga ulod, pwede lang nimo na i-pick up, no? Pag tanaw nimo nga naay ulod, i-pick up lang nimo, pila ka box sila, lima ba, napulo ba? Pero kung pananglitan, fungos, kadtong kalit lang tingala ka, uy, nalaya man akong tanom, nalata man ang iyang punuan o ilang dahon. So, boy, pwede ka mag-apply o kanang tawag na to, OHN, no? Oriental Elbar Nutrient para fungos control o control pod sa insekto, no? So, mag-apply ta karon og indigenous microorganism or IMO sa among urban container gardening dire sa among balay sa balay-balay. Ang IMO karon dire nga rule dili na gyud kayo yun ato nga mag-increase sa iyang kahumukon sa yuta. Kaya nga itong soil medium, humok naman siya daan tungod sa iyang mixing, no? Carbonized risal, chicken dung, and then garden soil. So, muna ang pag-apply sa IMO. So, pwede na ito i-sowing na dayon mga 1 week after sa itong pag-apply sa IMO, pwede na ito mag-sowing o mga seeds na available sa atong panimalay. Mag-apply ta karon og FPJ, fermented plant juice sa atong mga bagong mga seedlings, no? Ang kuana ni kay naman tay kusina ang mga waste ng mga seeds, ang mga seeds nga makuha nato gikan sa atong kusina, magluto ka og atsal, magluto ka og kamatis, ang mga liso imo nang ibutang sa ibutang nimo sa seed box, and then pag germinate nila, applyan nimo og fermented plant juice para mas dali sila magdako. So kani pag abot mga 2 weeks old ani, pwede na nimo i-transplant. Pag gawas na sa iyang tinuod nga dahon, pwede na nimo i-transplant, no? Kanang true leaf kuan man ni. Kay naman ni siya kutilidon. Kahit daplin sa among dalan, amo siyang gabutangan og mga tanom. And then karon mag-apply ta og fermented plant juice para magpaspas ang iyang tubo. So FPJ, no? Lugbati, tanglad, lugbati, and then napod mi kamunggay. Ang kamunggay, dali ra kay siya, no? Pwede ka na makagulay ani. So gamay nga space, daplin sa dalan, and then utilize pud nimo gamay ang pagsulod, pag-penetrate sa adlaw, no? Makita, kinahang, ang mga tanom, labi na ang kalamunggay, kinahang lang yung adlaw. So, nasa adlaw, makita. Kung taas na kayo siya, pwede rin mo i-tapron para mag-sanga siya, o niya, mag-develop po ang iyang branches o mga dahon. So, napoy kangkong, no? Ang importante din sa urban gardening, no? Ang imong kangkong, magulay ka, ang imong cuttings, pwede rin mo siya itanom, and then, sprayhan na ito o fermented plant juice. So dere sa among residence bisan gamay nga space, no, labi na gyud diri sa parking lot,
pwede mo ito ma-utilize pa ang iyang space no para sa germination sa mga vegetable seeds. So ang vegetable seeds atong pares ka ganina nga gikan sa kusina anin ang iyang mga seeds pwede nimo ibutang tanom diri anin kada buntag o na kay bakante nga panahon pwede nimo siya diri magtanom and then pwede pud nato siya isprehan karon og fermented plant juice. So kini siya nga lugar dapli ni siya sa among balay dapli sa dalan unya gawas sa gate pwede ra nimo ma-utilize siya for production purposes no and then ma-utilize matamna nimo siya og different herbs og uban mga vegetables og uban nga mga ornamental plants no para ma-utilize ang space and then for production karon mag-apply ta og fermented plant juice para mas mag mayo iyang tubo. So, makita ninyo nga dapli na gid siya sa dala no space between ligid and mga tanom. So dere sa among residence bisan sa terrace or sa rooftop pwede ka makahimo og vegetable production pinaagi sa container tawag na container gardening. So na dere klase-klase na mga tanom ang tanglad just serve as insect repellent and then nasay kangkong nasay alugbate nasay kamunggay and then karon ato siyang applyan og fermented plant juice para makadugang og papaspas sa iyang tubo. So ang application nato karon fish amino acid. So ang fish amino acid ato siyang i-spray sa itong mga tanom to facilitate sa iyang padugang sa iyang nitrogen para imong mga tanom mag color green o mag tambok ang iyang mga dahon. So simple lang siya no. Tanglad, unya na kay container mga container garden sa leafy vegetables, kamlamung, lugbati, kangkong. So simple lang ang imong container garden, anin i-apply, applyan nimo siya fish amino acid, then unyang hapon painyan nimo siya gulayon pod. Ang sunod na to application karon fermented fruit juice, i-apply nato siya sa mga limonsito or kalamansi, no? Labi na gyud sa flowering stage no para magligon nya magdaghan ang iyang bunga. So unani siya sa mga pot nga limonsito gyapon. Dere sa terrace, pwede po na, pwede ta magtanom po ng rambutan para nakay prutas. Yo, ang prutas is within your reach ra. Applyan nato siya og fermented fruit juice. So ang fruit juice makapadaghan sa iyang bunga and then makapalig-on dili siya mga tagak and then maka-improve po sa iyang sweetness, no? Mas lami ang mga prutas sa imong di-spray. So kaya siya hangtod siya pa ng hapit na mahinog. Ayan ang imong undangan. Kini atong kaplayan karon mga seedling sa Aragula, na siya ay kuan manifestation sa iyang nasa timailan sa iyang
peste. Kaning isa, giputol lang iyang dahon. Possibly ni cutworm. And then ang uban na po yung mga buslot-buslot. So, morning nga po, time nga, applyan ni mo siya as protection and control sa imong mga crops. So, mga potted arugula siya. Arugula is, pwede nyo magamit siya into salad. So, kaning mga leafy vegetables, kailangan yun na organic ang imong i-apply as pesticide para safe siya kaunon. Kini siya mga insect attractant. So, ang iyang purpose ani is to trap sa mga insekto nga mo-atake sa imong mga tanom sa along the way. So, ibutang nimo ni siya sa mga strategic ka lugar sa imong farm or sa imong mga container gardens para dili maka-attack ang mga insekto kung dili direra sila ma mo-attract o niya dire sila malunod. So, pwede na nato ibutang. Ibitay. So, ang iyang bitay ani desired is mga breast height, no? Kanang breast height, ayan po dito sa taas kayo, mga breast height lang. Ay para ang imong mga insekto, abot sila dia. So, kung na nagsubay ang mga insekto along the dalan, pag ato nila dito, at least dire na sila mo attract. Kaya ang tawag na insect attractant. Insect attractant. So, pwede po nimo dire. And then, pwede po nimo. Pwede po nimo dire. So, kung mga prutas, pwede nimo siya kadang mga injecting insect, lagi na sa kanang mga bayabas, mga orange, calamansi, or kanang mga talong or kamatis kung gagmay. Pwede nimo siya para dili siya modiretso dito sa yang mga bunga. So, pwede po sa roadside container gardening, sa atong urban container gardening, pwede po nimo pabutangan og insect attractant ang mga tanom nimo para dili siya atakyon sa insekto. So, pwede lang, wala kailangan bitayan na diya. Pwede lang ibitay nimo diri sa kural. Okay. Diri sa terrace. So, sa table, kung nakay table sa imong terrace, pwede rin nato siya butangan og instead the flower atong ibutang, pwede na ito butangan og herb, no? Kini peppermint. So, ang peppermint, magamit nato siya pang infuse atong tubig. For example, yung ani. So, mag-cut ka lang. Na kay available na peppermint sa imong balay, di ka na magpalit sa merkado. And then, pwede rin mo siya putlan. And then, pwede rin mo isagol sa infused water. Infused water, and then ihatag nimo sa karon kay post Mother's Day celebration man, ihatag nimo sa asawa to keep healthy, especially during COVID time, pang improve sa imong immune system. Yeah, boost sa immune system. Okay? Pang boost sa immune system. So, you can have your plants here. Kung mag-infuse ka, infuse ka sa tubig, buta with peppermint, pwede rin naman siya putlon ang mga dahon. And then, nabili nimo yung stock, dahon lang imong ibutang. And then, kini, pwede nimo na siya a-source sa imong planting material. No? Ano na po nimo lain nga pat para makagawas na po kag isa katanong. Ang akong tip sa inyo, ayaw yun mo magpa-higot sa unsay kawadon. Tanan nga resources na sa itong palibot, no? Mismo sa kusina, makita na nato na siya nga naadya itong magamit. Sa kusina, halimbawa ahos, luya, or sa palibot nimo, mga sagbot nga pwede nimo, tanglad, sitronila, pwede nimo magamit pang control sa peste sa atong mga talamnon. So, practical lang, sayon lang abuhato, no? Importante mindset, no? Na kitang tanan kaya nato magtanom dili hinungdan kay magsulti ta nga wala man may yuta nga luag, wala man may area dili may katanom, pero pinaagi sa mga sa urban container gardening or urban gardening, unsay naa sa imong kusina, unsay naa sa imong balay, pwede nimo ma-convert
into mahimo nimong tanom, mahimo nimong garden o mahimo nimong kakuhaan sa imong mga pagkaon. Yes, Kim. Sa amo ang gamay lang ngayon na sa gawas sa amo ang balay, mamahimo og naaduna kami tanong ng mga talong, okra o petchay. O ga-expect ko na imong i-apply kung sa imong mga natunaan, Sir Henry, di ba? Yes, yes, yes. Solve po ang dugay na ninyong problema sa peste o insekto na kanunay nga kadisturbo sa pagtubo sa atong mga pananom. And speaking of garden, mga ka-agri-friends, naami ka ninyo'y kadalit ng mga seedlings for free sama sa squash, talong, kamatis, okra, o petchay. Nga pwede niyo mahimong dugang tanom sa inyong mga garden. Sa mga interesado, bisita a kami diri sa among buhatan sa ATIR TC10 compound fronting BJMP Poblacion El Salvador City. Pwede pod mo motawag aning number nga naka-flash sa atong screen para sa dugang pangkasayuran. Ug kung basahon ang inyong gipangita, anapod kami diri sa among opisina o bisitaha ang amuang website nga naka-flash sa atong screen ug i-click kini nga icon. Naapod tay direct nga link nga nasa caption diri sa atong video stream sama ani. Help us improve this episode. Click the feedback link nga naa sa caption sa among video stream. Ug para sa karon lang naka-tune in aning among webinar, register mo sama aning nga link nga naa sa inyong mga screen nga naapod sa caption aning nga video stream. Busa ayaw kalimti ang pagparehistro mga ka-agri friends. Kay only those who are registered can receive certificates and are qualified nga makataog sa ating tanong of the episode. Excited na ba mo may bawal ang atong winner sa atong previous ating tanong of the episodes? Kayo bayo-bayo man ang nagpadala sa ilang mga tubag, mga nagipili din na mo ang pinaka-best of the best. And the winner is... None other than... Miss Julieta P. Daa! Umuha ka niya tubag mga ka-agri friends! Akong basahon ka ninyo, FPJ stands for Fermented Plant Juice. Ang iyang benepisyo, matabangan sa pag-recover sa stress ang mga tanom or seedlings na gikan sa nursery o maka-add nutrients, enzymes, o hormones sa mga tanom para napadaling mutubo or mudako. Ayaw ka problema, ma'am. Katawagan ka mo sa amo ang project officer para mag-claim nimo ang imong mga prizes. Okay, Mark and Kim, andam na ba mo sa ating tanong for this episode? Kini ang pangutana. Unsa ang mga benepisyo sa biopesticides? Akong pag-autruhod. Unsa ang mga
biopesticides? PM us your answers and get the chance to win a t-shirt, a mug, an umbrella, and a 330 ml bottle of a fermented plant juice and fermented fruit juice. We will be screening out the best answer, mga Calgary friends, and the winner will be announced next week. Again, register to qualify aning ating tanong of the episode o guban pang mga pa-contest sa atong webinar series. We also encourage you to share us your pictures nga nagapakita sa inyong application sa inyong mga natunan aning ang webinar series. Pinaagi lamang sa pag-post sa inyong mga FB account o i-mention ang ATI Northern Mindanao with the following hashtags. Hashtag ATI Northern Mindanao, hashtag ATI Learn. Sa sunod nga episode, atong susihon ang mga pamaagi sa garden and food waste management. I-share ka na to sa atong previous expert na si Mr. Juna Bayag.